nila banggiitan nga magsibya dinhi sa kaginan sa Davao del Sur. No, atong mausap sa gyapon ni siya ka mga inila o nailhan sa katawan sa Zona 2 nga mo trabaho gyud dili para siya galingon kundi mo trabaho para sa kaayuan sa barangay Zona 2. Nakauban nato karon si Kagawad Mike Nakwa. May muntag nimo diya Kagawad Michael Nakwa. Good morning. Nana, okay na? On air na? Okay. Maayong buntag, murag ang nadamo. Wait. Ano po ya? Hello. Tuloy. Ayan, aka na. Alright. So, once again, good morning sa mga viewers sa radyo sa pool o sa mga naminaw karon sa atuang sibyahanan kang pastor at pangalan nimo sa imong programa karon. Ginagamit nimo? Uncle Goryo. Uncle Goryo. Ang Good gwapong morning. Good morning mo Kagawad. No? Salamat kayo kay imo ang gihatagan og kinig yung oportunidad ang gitigaan nimo og dako kayong pagtagad kining ato ang imbitasyon nimo. Of course, usa ni sa kanang ato ang tinguha nga mabati ta sa ato ang mga kaigsuonan dili lang sa usa ka media outlet apan kutob sa unsay mga nagtingog ng mga radio station dinhi sa tuang syudad sa Digos. Salamat kay niini nga oportunidad labi na sa tuang CEO si Angelo. Unsay pangalan sa kuan nimo pre para sa eleksyon naman gyud ni kung unsay Angelo Legaspi Kamikon. Oo, Angelo Legaspi Kamikon. Mayong buntag nimo din na pre ang ato ang CEO. Dili na to ni tawag og Coco Martino kay Coco Martino magud ni kauban niya ni sa Charm Radio dugay nga panahon. So importante ang pangalan na gyud no ang usay gamiton ani kay hilabihan usab kangayan nga mamahimo sa public servant dinhi mismo sa barangay Aplaya. Yes. So good morning. Thanks for having me. So Kagawad Michael, usa ka butang o akong nakita nganong gitigaan ta gayon nga makabisita kay isang Subianan kay gusto nako nga masayron usab nimo nga dili sa tanang mga dili sa barangay Aplaya, butante sa barangay Aplaya. Kundi na ay taga barangay Aplaya nga butante usab sa barangay Zona 2, Yes. no? So akong nakita mangod Kagawad Mike nga sa diya nga akong pagpanubay-subay sa sige lakaw ani nga atong dapit sa Digos, makita nako nga naghinlo na diod ang tibuok Zona 2. Makita nako ang pagkaanindot sa kadalanan no nga ang Daplins kasada di na kay bagnot. Ug ato mga basura labi na gyud dito nakita nako bitaw dito sa paliko nimo sa may ginatawagan ning Estrada 6 katong bitang pakanto pa barangay ho lo pa kay Sano. Oo. Makita nako diya sa una nga magtapok ang basura diya. Apan karon hinlo na kayo diya nga dapit. Ug nabatikdan pud nako nga magani na kay imong ko nga mao ni ang basurero sa barangay Zona 2, no? So karon ako nga nakita pud nako atong mga gipangtabangan nimo katong mga bae nga dito sa may dating polytechnic pato sa una, no? Natabangan nimo. Dako kay itong impact ba sa imuhang kining gitawag nato nga advokasya sa pagtabang sa barangay tungod kay makita ako magbago pang katong appointed sa barangay Kagawad ato panahona pero imo gigisinsiro ang pagtabang atong bayhana, no? Ani ginapatoy usa dito nga nakita basta kay daghan kong nakita ug karon mo ni akong pangutana ngano man nga katong mga butanga nahimo nimo nga bag-o pa man ka atong nahimong barangay Kagawad. Salamat kul Goryo sa tanan mo mga gipamulong labi na tong mga nakita nimo na appreciate nimo nga tuang gipanghimo sa tuang barangay sa barangay Zone 2 sukat ta nga na-appoint natong February lang kol mga 3 months pa lang ta nga narerbisyo sa barangay Kagawad sa barangay Zone 2. So sa pangutana kung anong ato nang gihimo, maugyod po siguro na ang naa sa to ang kasing-kasing, no? Kay sa matag usa ka nato naamang gyud ng mga matinabangon. So basig nabilong ta din ha ang Kulgoryo nga naatay kasing-kasing sa pagkamatinabangon kaya ato man tong nahimo. And ikaduha, buhaton gyud nato to kay
nagpaalig-alig man ta nga mga lagad musulod ta din ha sa pagpanerbisyo. Correct. Ato gyud ang buhaton. Dili nato pakyason ang gipiyal sa tuwa sa mayor kaysa man ang nag-appoint nato di pa man ta elected. So para nga mapakita ug ma-prove nato sa iya nga dili siya magmahay sa iyang gipili. Dili siya maulawan. Hindi siya maulawan sa iyang gipili din nga mga lagad sa Barangay Zone 2. So ato yun ang gihimo ang tanang pwede nato og kaya natong buhaton. Ang pagtabang sa mas labi ng hinahanglan og labi na ning pagpanghinlo sa Barangay Zone 2. Since kita man ang gibutang din nga chairman sa Solid Waste and Management. So trabaho lang yun, Uncle Gor. So di ako nato makita kagawad Mike nga cleanliness is next to godliness. Yes. No? So una gid mo una sana pagpanghinlo. Kaya sa ato ang palibot diya sa Barangay Sunados. O karon nakita na ko sa mga bag-o lang yun, no? Sa imo karon pa natabo ba? Sukad-sukad nga nahimo kang barangay kagawad diya sa Barangay Sunados. Karon pa jud ko ka kita nga dunay usa ka kagawad nga ngayan gyud ibutang isip kanang binutuan elected officials gyud barangay nga daghan ang accomplishment sama sa mga kawat nga gipaaksyonan nimo. Kay sukat-sukat karon na po dunay mga dalaga pod nga ning kurso nga manumbong kung usay gihimo sa mga kalalakian diya sila ha. No? I think don't know if nahitabo na gyud ni pero sa ko murag wa gyud ka matikod ba nga adunay usa ka nindot nga nilalang nga ning duol sa inyoha nga kining ginatawag nato nga opisina para manumbong nga adunay mga lalaki nga sama nato nga lalaki pero dili sama nato nga maghimog milagro atubangan sa usa ka bay nga dili ang ayan nga pagabuhaton. Laway. So, laway nga mga sukad ba kagawad Mike ikaw taga Pamangika Sunados naabay na itabo na dito sukad ganin ay nag-report o karon lang ikaw na nimo kagawad. Kung sa report wala pa pero kana nga binuhatan naa na kaniadto pa wala lang gyud ni report. Wala lagi ni report. Wala lang gyud ni report kay awa ta kahibalo no kasagaran manggod nya mo report nato gawas sa ato ang pagkakagawad karon mo report sila nga naa sa media mao manggod nay kanang usa sa mga rason kung ngano nga ma-encourage o maaghat yun silang mo report ba kay kagawad na napagyud sa media so murag naa gyud sila tsansa nga matagaan og pagtagad ang ilahang mga reklamo o ang ilahang mga mulo sama na mga estudyante din nakapalibot sa Correso diya sa may Estrada kana silang kulgor di na sila mga residente sa Barangay Zone 2. Correct. So kailangan gihapon gyud nato na nga aksyonan kay diha nahitabo nag-resident nag-board sila dinha unya ikaduha wala man ipili ning ato ang pagpangalagad. Correct. Alangan naman di man ka taga Soto bahala ka diha di man pud na pwede. Di pwede kay ang establishment mo kung asa o ang pangitabo kung asa sila nabilong sa Barangay Sunto. So whatever places nga lagi kan usag yun na kabutang dapat sila sa Barangay Sunto kay taga diya man sila. Diya man na tabo nga lugar. That's right. So kung atong isgutan na kagawad Mike no, maingon ta nga nangurso sila kay nahimo kang usa ka barangay official ikaduwa na atas media pero sa unang panahon sa wa pa ka mahimong usa ka opisyalis diya sa Barangay Sunto murag na may barangay officials diya nga nabilong gyapon sa media. Sa Zone 2, I think wala pa. Wala ba kato dai si Kwan? Kato si Lutlut di ba pamangyapon to? Nato sa Kwan? Ambot kung kuan ba siya sa media ko pagkabalo si Marlan. Kuan ba gihapon si balot na gihapon sa media. Nas media gihapon sa tama din. Na siya sa media. So sa to pagkaron na kagawad Mike. Sama na mga kawat nga ikaw ra man gyud nakasulbad na pila lang kadlaw. Katong nangawat ba dito mga sanida ba nga mga panty. Apil panty ato? Panty. Tangay kawatan. Yung nakaing kawatan ron. Panty kawatan so, kana ba ako bang makita ba nganong ang tao nangurso mangyud nga muduol nimo? Unsa ka ang agimat na nimo nga nganong magigaduolon ka? Ako di mo kumutuo si pagkagwapo kay nga duol ta nimo. Makita nako kagawad nga naa gyud sila
kana bang kasing-kasing nga muduol nimo. Mm. Usa ka butang ako nakita dili nimo sila balibaran kung ngay silang tabang diyan nimo. Well, kana sa mga muduol na kong Kulgoryo, dili man ko makahatag gid og garantiya nga masolusyonan o masulbad na ko ang ilahang mga reklamo. Ako lang yung trabahoon. I'll try my best kung unsay pwede na to nga himon. Example, katong balikon ako tong mga naiginahimo nga laway atubangan sa mga kababayenhan or mga estudyante. Ang akong gihimo ato is duha ako ang kanang target nga buhaton. It's either madakpan or di na tumubalik. Ana lang. Pwede madakpan, pwede po di na mubalik. So, ang nahimo nga solusyon, wala na nibalik ang Kulgoryo ang katong tawhana. Ni ginatawag na ko nag-serial exhibitionist manyak. Manyakis, six manyak. Wala na sila nibalik kay grabe ang ato ang kanang awareness nga gihimo nato sa publiko, sa social media, sa radyo, kung may mga pulong-pulong ato pong isgutan. So, nagtuo ko nga katong tawhana aware na siya nga gihanting na namo siya. So, wa na siya nibalik. So naanay adlok na siya balik. Adlok na. So, og pangutan-on na to ang mga nag-board or katong mga biktima, kumusta man mo? Wala naman wad. Okay na. So, wala na nibalik. Pero ako silang gibilinan og number namo ni kapitan among gibilinan niya. In kaso mo balik, tawag lang dayon mo anytime. So far wala man ni balik. Then katupong katupong nangawat diya sa Mirikram, nangawat og panty, nangawat og pajama, t-shirt. Sa ato gyapon tong gihimo nga kanang pagsubay, pagpangutana kay na may social media na may nakaila sa katong LGBT dito kay tulog sa kabok, duha ka babae ug isa ka LGBT. Moto ato dayon gidayban tutukan dayon ato hangtod sa atong nadakpan. Nasunindot kayo nga placement na kagawad Mike diya sa imuhang mga constituent diya sa Barangay Sunados tungod kay sa inanaling aksyon ni kagawad Mike Nakwa nasakpan ang maong kawatan. Sa pa ang usa ka butang akong kagawad nga gusto nga nasaysay na malimutanan, nasaysay mo na pangutanan na ako usap. Excuse me, singit lang ako kay nadakpan ako to, naapod ang ako ang alalay assistant ko nga angayan kay mahimong kagawad ni sa Barangay Zone 1. Tama, no? Boy Bastatas. Akong amigo ni, ngayong buntag ni mo na bro, welcome, no? Nalipay ko nga naa ka karon. So, pagitag ni kuranan ni mo kadulduol kadiri kay pagkatao niya, ikaw na po akong tagan og gayon ba? No nga. Kay naan ni. Gi-endorso gyud ni Mayor Joseph Cagas si Boy Bastatas sa ilahan team Medina. So, may buntag nimo din na Boy Bastatas of Zone 1. Okay, ang Kulgor unsa tong so pila na paputan nimo kagawad no nga ingani nakuha na to nga tungod sa dunay pagsalig ang tawo nimo nga kung ila kang kasumbungan hatagan din nimo ginaling aksyon og dili kay sila mulawan nga mo duol nimo tungod kay di gid kang balibad unsa ang ilang gusto nga isumbong diyan nimo unsa ang gusto nila nga isulti nimo no di sa maulawan kay naamang ka mo himog inaling aksyon dayon. So karon napungutan na nako kagawad ingani no karon kay appointed bang ka kini bang unsa pay mga daghan pa nga mga katikaran para sa kaiwan sa Barangay Sunados ang imong mahatag kung ugaling hatagan pagkahigayon sa atong labaw nga makagagahom pinagis pagpili sa katawan nimo unsa pa ang imong gusto nga mga plano alang sa kalambuan ug unsa pa ang imong gusto nga matabang sa mga katawhan nga mga lumulupyo sa Barangay Sunados kung ugaling hatagan pagkahigayon nga makabalik ka as elected barangay official of the Barangay Sunados of Digos City. Agawad? Tanang mga mas labing nanginahanglan sa Barangay Zone 2 magpadayon magina ang Kulgor no. Kasagaran ana magpatabang sa ilang mga hospital bill, resita, matik man na murag given naman gina sa tuwa
nga padayon ang ato ang paghatag og kanang pag-guide o pag-assist ana nila kung asa nga insya sa gobyerno nato sila idangop kung sa ito ang pwede mahatag-hatag sa ilahang nga tabang bugas ana matik na, pero ang pinaka priority gyud nako project yun ko ang Kulgor kanang ako mga street names lungagan pa nako na kanang mga street names kay kanang mga street names ako nagtuo ko nga mas daghan ang nalipay ana naka-appreciate ana nga nanay mga pangalan ang mga kalye sa barangay zone 2 nya mga street name gyud nya kanang pulido gyud ang ato ang imonyo project ako magtuo man ko nga inay ato nang iulog-ulog sa itong mga butante kung naaman tayo makuot i-project ko na lang ang Kulgor bahala yes, mapili kana ang pinaka-dabis okay. nga kuyon. Ako una-una mulabay ratani pagkakagawad nato pagka-barangay official nato gusto nako na ako'y mabilin pero nandun kagas ba nga nasa ligasiya ginagmay lang nato ligasiya kay barangay man lang ni pero at least no nung ka ato na ipalit-palit iulog-ulog na to sa mga butante adili ko na ang Kulgor kay mahurot imong kwarta sa pag-ulog-ulog so pamalit imong boto may nang og mahuman ang ato ang karera sa politika o mapildi maghata at least na ay nagbarog nga ato ang proyekto nga makita sa mga tao yes. kanang street names. So mo na una nimong mga pangandoy nga mahatagan gyud og maayong proyekto ang barangay Sunados nga makita gyud sa katawan nga kining maong proyekto pinaagi ni Kagawad Mike Nakwa. Di ba? Yes. So karon na Kagawad Mike ako nasabtan naman gyud ako nga usa ka gipangandoy nimo nga advokasya ay ang ligasiya nga ibili nimo sa katawhan sama ni Governor Dodo Cagas. Kung kabalo ko murag di lang gikatama diri sa pagkakonsyal malay na to mahimo po kang gobernador sa probinsya sa Davao del Sur, no? Mga di ta kay balo sa mga kwan. Si Ma'am Ibon bitaw kay sagi mo to nga mahimo ng gobernadora, no? Wala ka kay konsyal na pero outcome sa mapipila ka mga katuigan mahimo tang kwan. Mga pagkasunod tuig, mahimo kang kapitan diya sa Barangay Sunados. Mahimo kang konsyal sa Ligo City. Mahimo kang vice mayor. Mahimo kang mayor. Ano ba? Mahimo kang board member. Anto, mahimo kang gobernador. Pero katong gingon nimo nga si Governor Ibon Cagas di ta katuo. Wa gani siya katuo siya galingon. Kita pa pero ang iyang gihimo grabe pagkabuutan, project oriented dili man sayon ang pagsubay sa dalan nga gibiyaan o gibuhian ni late Governor Dodo Cagas pero nahimo gyud niya ni pinaagi pod sa tabang pod ni Subji Mark Cagas. Yes, so mabuhay mo mga taga Kapitolyo, mga Dabsuranon, mabuhay tantanan kay maayo kayo ang pagdumala sa tuang Kapitolyo pinaagi ni Governor Ibon Cagas. So last na ato kagawad no kay na pa si Kasiro ato pa ning Tagalog gayon no. So tagan ta kay gayon kagawad unsa imong masulti karon mga mensahe nimo para sa ato mga constituent o katawhan diya sa Barangay Sunados nga nganong ang ayan natong ibalik as elected official si Kagawad Mike Nakwa. Mga mensahe nimo kagawad? Salamat sa higayon pero but before that ako sa ni tagaag higayon kining mga viewers nato karon. Salamat sa pagtan-aw ninyo diya. Junix in the mix mato tama gyud Bradward okay. Si Similia, good morning kagawad pa shout out diha mga taga San Antonio di Padua Roas Extension og sa Kahayag Kalapi Bohol watching diri kagawad God bless oy good morning sa inyo adina og belated happy fiesta sa San Antonio di Padua kang nanay nene diya sa may Sinawilan good morning sa inyo adina kagawad Mike watching from Sinawilan and si Rosalie Arindain by Crossfire Alibon Saripada kang Heights V good morning Merry Christmas Coco Martino gikan ni Ayan Punpon nagpanungdungog na daan nangayo og kuana maapil juga sa palipay ani ron gikan sa radyo sa pool kang Ramil Cabaral Joseph Romeo kang Paul Castillo III sige ra daw Brown Oats Guma shout out dos da Surico daw good morning Mike Nakwa thanks po for accepting me ayan salamat po sa pag-add Ma'am Hyde and good morning sa inyo ang tanan
And once again, kini inyuhang ubos nga igala sa kahanginan o sa barangay Sunados, Kagawad Michael Nakwa. Padayon ang ako ang paghimo kung unsa man ang mas ikaayo pa sa atong barangay. No, anay daghang istorya na nakita na ninyo. Ako yung mas ipakita pa gyud sa inyo nga kita man mo'y galamay sa mga kagas God, no? Kabalo man mo sa leadership sa mga kagas sa Kapitolyo o ilabi na kang Mayor Joseph Cagas, kita mo'y mahimong tulay sa ilahang pagpangalagad sa ato syudad sa Digos down to our barangay. Kita mo'y ganang bata-bata nila din nga muhimo sa unsa ang ilahang kabubuton. Kabubuton mao ang pagpalambo syudad sa Digos nya ato ang barangay Soto sakop man to sa Digos matik na dina, no? Pagpalambo o pagtabang sa mas labing nanginahanglan natong mga katawhan dinha sa barangay Sunados. May buntag sa Ate Marisa Rosales, good morning. Ibalik ang angayan o kugihan sa barangay Matupan Junix. Alright, naka-live ko sa Facebook karon og sa radio, sir. Gikan ni Ate Marisa Rosales. Si Ma'am Rafaela Analin, may buntag update ko kang Mayor Scholarship. Nag-start na, sir. Ako nang i-follow up unya, ma'am. Daghang salamat. Alright, thank you kayo once again sa Radyo Sapul and Family kang Uncle Gorio sa panahon. Sa to CEO, Angelo Ligaspi Camicon. O I think musunod niya hinabion karon din sa Radyo Supol ang atuang higala umaabot na Kagawad Zone 1 Boy Bastata. So kaninyong tanan daghang salamat sa inyong pagpaminaw. So salamat kayo mo to nabati nato karon ang ato ang sa ka barangay official diya sa barangay Sunados, Digos City, si Kagawad Michael Mike Nakwa. Happy Father's Day nimo Sir Mike, Kagawad Michael Nakwa. Happy Father's Day. Huwag ito mo great birthday mo anak ba? Kaya kung magkakabitaw naman rin mo, tumak mo great yun, no? So, salamat tayo. So, mga to ang ato ang angayan o dapat atong ibalik diya sa buhatan spesyo sa barangay Sunados, si Kagawad Michael Nakwa. So, kamalo ko, dagang kay naminaw na to karon, dagang kay tanaw na to. Mga silindi sa Radyo mga Supul. mga butante. Ayan, nag-guest. Sunados. So, salamat kayo, no? Salamat kayo. Sir Mike Nakwa, ang Alright, thanks for watching barangay, and good morning. Sa barangay Sunados. So, di ka maglangan mga